lawas. Apan sa dili pa, atong balikan ang inyong nakanungnan sa miagi nga semana. Unsa man ang atong pangunang panginahanglan? Mao kini ang mga panginahanglan nga importante kaayo. Balay, tubig, pagkaon, pagtulog, ug sinina. Importante usab kanato nga magpabiling hapsay ang atong lawas. Karon atong praktison o magsayon ang atong kaugalingon kung unsaon kini pag-atiman. Una ang pagkaligo. Maligo ba ka kada adlaw? Ang pagkaligo usa kini kapamaagi sa pag-atiman sa atong kaugalingon. Tubig, gabo, balde, sabon, shampoo, towel. Kini gigamit sa pagkaligo. Ang mga pamaagi sa pagkaligo. Kadua ang paghugas sa kamot. Kinahanglan kaayo ang paghugas sa atong kamot aron kini malimpyo. Usa ang mga butang nga gigamit sa paghugas. Atong gamiton ang sabon ug tubig sa paghugas. Apan dili nato kini usik-usikan. Sakto lang ang paggamit niini. Kung usa man ka maghugas sa imong kamot. Maghugas na sa atong kamot sa dili pa mo kaon o gining kahuman og kaon. Maghugas usab ta kung makagunit tag mga hugaw nga butang. Ang tawag ang sakto nga paghugas sa kamot. Trabuhan og limpyo nga trabo o hand towel inig kahuman og hugas. Katulo ang pag-toothbrush. Mag-toothbrush ba ka inig human og kaon? Ang pag-toothbrush isa ka pamaagi sa pag-atiman sa atong ngipon. Ato kini nga atimanon aron dili madaog. Kung mahimo kita ang toothbrush katulo sa isa ka adlaw. Mga gamit sa pag-toothbrush.
pag-inom ng mga bitamina. Pagkatulog sa eksaktong nga oras. Dili tanan importante nga atong bansayon o praktison para magpabilin nga himsog ug hapsay ang atong lawas. Buluhaton. Lantawa ang mga gamit sa paglimpyo sa lawas. Tugma kung asa nga parte kini gigamit.